This person betrayed me. Encourages my husband to break up with me. Friend na daw ni sila daan ni Filmar. Kani si Pernilia. Kani si Manding Pernilia. Palihog kog summarize para sa mga taong tapulan sa manako. Okay, recording. Okay, unsa na po ning Chessmes. Wala man kay kunahibaw-an ani pero na-scrollan ra na ako mga my day ra ni Andy og picture sa tato. Mo ni ang my day ni Andy. Asa pud kaayo ani oy. Ingon siya nga aware daw siya nga wala nag-cheat iyang husband. Pero pag abot ni mo diri sa ubos, ingon siya, "This person betrayed me. Encourages my husband to break up with me. She didn't honor my side." Matching tattoos. Ngano daw nagpatato sila when he is vulnerable. Why not when we were okay? I reached out to her. She completely ignored me. My day or story. Pareha na. And when my other friends told me that I should have listened. Mo lagi to lagi. Listen, look, listen, unlearn. Dugay ra ni sila friend. Even si Andy ingon siya nga. Friend na daw ni sila daan ni Filmar. Kani si Pernilia. Kani si Manding Pernilia. Amigo na ni sila ni Filmar. Na ay mga picture sila nga. Ang picture nila kay si Pernilia. Kani aman to ha. Ano wala. Ang may din ni Andy kay kani sa una. Year of the Snake. Ay mga followers nga nag-check sa ilang mga following. They unfollowed each other. Daghan kay may di si Andy. Murag na siguro ko'y dili ma-upload og post ani. Nag-may di ra gini sila. Dayon ang mga marites ra gyud nag-post ani gipang screenshot. Ako gihimuan lang pud ako video. Moron siguro. I would never even share anything up now. I'm the bad one. Oh, sad. Andy is very sad. Iyan na ganing gi-chat GPT. Iyang gipangutana si chat GPT. Do you think it is suspicious? Ingon si chat GPT. This situation is red flag. Red flag. Gi-unfollow pud nila ang iso si Andy og Pernilia. Ngano man lagi kung ako'y mag-unfollow, di man machismis. Ay, February. Daghan kay ko anong February. Sansay, Marilag, happy birthday Christine Reyes. Kani. Pero kung ikaw sa imong partner nagpatato sila sa iyong friend, then wala ka gipahibalo, red flag. Ako sa unang kanang issue ni Filmar sa unang Andy ba. Kabing mga Bisaya lagi burik tanan sakit nga story gibala na sa kuha. Nya karon kana siyang budget karon nga ka issue karon. Kana i-bash nyo. Sige, tanaw na to kabalo mo English.